Kinagwapahan ka ayo. Nakita na dyan mi guys natin Kita na din mi. Butan kaing mga burato ba? Madyong hapon ninyong tanan guys. Karon guys, mulakaw sa ako guys. Kay pato ko nga tirobis sa kananay. Ila kay na ako no viewers makipagkitan jadto ko mato. Kasi kung man ako sa hapon makauli. Si mamag si Junjun sila mabilin dani. Diyan yata akong Junjun na to dito sa kuan guys sa kayan. Diyan mabijaan sa mudani ma. Nagdako kuan. Nagdako kananay bag. Kinagdaman ko ka na nailisan kaya yun to sa ating nga magdakunog ka ng pangligo kasi kung ganahan magligo-ligo mo nang nagdana lamang po kong ilisan sa kumabijaan sa kadana naku guys makita-kita rata dito sa kuan Oslo ato ilaka Ruby. Nanadyo ko dari span guys Oslo. Ikulbaan ko kay di ko anad magbiyahe nga ako lang isa. Sabi lang mo sa kay kubas. Madyo ko maanad guys nga maglakaw-lakaw ko nga ako lang isa kay kasagaran naman dyan silang kauban-uban. Sa karon kay matabok sa ko guys. Sa kay karon kay panihon malagi kuno ko kay money man si Mama Julie kauban nagamang viewers nga gikagbul nga na. Ayo. Diyan ako guys. Wala ate. Ning lakaw imong mama. Hi. Tay mga ban. Ate nagklase pod. Nagklase kayo. Hi day. Hi. Kita niyo sang pagumangton nga gwapa guys. Wiyat. Jadi anak ko guys, gakwan-kuan ko ga. Tabon-tabon ko daning kananay balabal kay hanggang sa nina na ramang ka open. Aman mo nga tiga klase. Kamera dari guys. Kamera dari ni Inday. Dan ako te. Ako dari. Guys ate guys. Sarang kabisi guys. Kita na po miss ang ate. Day day. Hello. Kung mo silingan ug kanang Lalamira ba nagbuwa? hatag ni Jo. Hindi ka nang ipabuhi ba na. Ang lutuan si Jin gadubong manok. Tiyan, grabe. Pinangga di ko. Pahiwa day pan. Day pagtimplag ko anday la lagwar ra ba. Sa lungsod ka nga to? Oh. Kasi mo isak dyan mo koy pagsakay nimo dyan. Naabot na ka Dali raman. Nag-series ka uwi ng unong. Sarag nang ko Dali ara lagi. Pag ingon nimo pa ko kasakay. Ang dali ara. Kuan raya. Alas 3 ka pinagod ko na tuning gikan. Dali na. Stay sana ho na. Isang lamia ka yung kamuti ni ate. Diyan yung kung salinan ng kamuti. Ang dagka ba? Pakpak. Wala ni skuan. Na guys, mo niya adobo ni Nicole. Si Nicole may magluto. Ang kamuti ang lamia dyan kamuti dia. Ilang araw. Saan ni mo kubasa te? Ano mo giutan? Bukan tangan dyan. Ano naman eh. Ang busugan na nas kamuti te. Ang tamisag kamuti mo rin inasukalan. Nang ibitaw mo makita ang gulang body ko usod. Suroy ni? Nagmotor. 30 kilo. Nag-istoryanay sa amin ni ate guys kay pila na ba dyan po kabuan nga wami nagkita. Last naman kita kuan pa to March. Excited ako guys nga makita sila. Mga bid fans kuno na namo sila guys. Excited ako makita. Ulbaan ra ba ko nga magkita nami. Nandiyo ko maglantaw-lantaw sa kuan ni ate guys. Na diyang mga diyang nataran kay kuan makawag sakit sa ulo kay na puro green. Kada diyang lamisa rang ka-cute. Cute ka diyang kuan guys lamisa. Kaya rin mga guys mag-date day mo rin ka ng restaurant ba na kayo buwag din. Hindi pwede na mag-date dari. Kuwang na lang mag-date. Pwede mag-date na nite. Huwag na may kadate. Kasi makipag-date narira kay dari ta dia. Lamisa ni ate ari ta dari maglingkod. Ako niyo po dito guys. Ako nung dadon sa dalagit naguli na ug mapo. Nung mapa mo kumuli guys. Dani mo kumatog. Kay makipagkita pa miss. Amo ang abid panugma. Malibot sa ako te dari si mga garden te. Malipay jo ko maglantaw sa mga garden ni ate guys. Sa day halibon umutan ra ba ko dani? Naumot guys sa kananay halibon naman ning ibabad og tubig sa una diya ang imnon. Kay bugnaw man ni siya og ibabad sa kananay tubig. Di kuan ra ba gipang umigas. Gipang umigas ti agudlot sa mga libon te. Hindi na may dasan magtanong ka.
Daw matamnan lagi dito pang tinuban ras mangagi. Unsa ni te ahos? Di, chib. Katamurag bahong ahos? Mura lagi daw ahos. Ha. Diya guys, sa gidjang kuan guys, kapadyas guys. Hawak ras. Arang tagaso grabe ka. Diyan, nag-enjoy tayo din pansang kapadyas guys. Arang lami ang kapadyas ar katagaas. Kani murag hapit na ni mahino kay na nagilo-ilo na gidjang punggay. Kadaw na balbangaan. Ha? Nagmahinom na ako na dos injo. Tiaw. Mura dyan na yung mga yatod sa dalagit nga 99 na plate eh. Isa ko na yung yatod sa bay guys, ug mahinog na. Sa tiga. Ay nga ni bagyo bin sabi ko kuan sayote mura magdaw og sayote. Diyan kanirang liso mauya utanon. Murag munggos ba ang mulataan. Ah. Mura ta kung may luto ni nanay saw nga sunuban rang arang lamia. Alagi jahang kuan rang lamia kadyo tanaw nagijang upo guys. Yeah guys. Nakawit na jud ko sopo ngay dyan nga. Video nagijang TikTokan guys. Para dyan ang lipaja guys kita sa ijang mga kuan ni ate. Ijang mga upo na may mga kapaja dyan arang labong ang kamunggay. Na para ba kadadlaw ko magkaag kamunggay. Pagda. Og manay naguli. Ang malang pamunguan na tanan. Makagwapa ba dyan ko nung sige kamunggay ti. Lamia ka dyan tanawon. Hindi dyan kuan nataran nay kapajas. Nay tanga di. Parang kakiyot di aga matitoy. Ay daganan nagbuwak. Oh, ginoo ko makalingaw mga garden ni ate. Naalit namatay na papaya. Grabe sa ate ra dyan kakugihan kadyo guys. Lami kadyo gidjang nataran. Ako dyan mo po dyan dani ara gadyang lamia. Mura mamig di maigsuon guys kaya ako ra lang magta mo dyan jijing gwapa madjudkaadyo na ah. Hindi uy. Gwapa mo kung kati. Gulang ilong. Ikaw ra lamay mo. Kasi mong kong galingan kurang gwapa ka. Uy gwapa ba dyan tang tanan. Binuhat sa Gwapa ra ko ginoo. sa Gwapa tang tanan. Pero gwapa man kadyo kag kuan, gwapa man kadyo kag nataran. Ang lami gwapa kadyo si ate kuan guys nataran. Malingaw ko nag suroy-suroy. Lemen ta pud nga ni gang nataran kaso lang kay agihanan man didto. Gamay ra man kadyo ag Kuya luto lang inyong kuan. space. Hi guys, majong gabi guys. Sila Mama Julie, nana sila sa kananay resort karon, japad tuon kuno mi. Jamad tumi karon guys, ato dito sa kananay resort. Diyan makita-kita na laman ta dito guys. Diyan excited na ko nga. Murag uwaw. Nga ma-meet na sila ba. Wako kasabot sa kananayang gibati kay mawawon ba dyan ko guys. Munang wako kasabot sa gibati karon na lipay ko nga excited. Guys, ano to dito say Diyan kita-kita laman ta dito guys. Ug unsay reaction ron sa pagkita na mas mauwar ba jud ko kay wala ba jud kumaanad ka na makipaghalubilo bitaw sa kananay daghang tawo. good vibes only. Sa mga natin guys, good vibes only. Diya, magatang namig kuan guys, bas. Ato kay kuan man, ato pamanas ka na nailungsod. Musa kay pag Okay guys, palihid kog subscribe sa Ruby Provinciana kato wa pa naka-subscribe. So ate ko ni Jijin Boss. Pali akong subscribe guys sa ijang channel Ruby Provinciana. Diyan to namin dito sa kuan guys, kalsada kay magatang namig ka ng bus. Sa kay pa man migbas kay ato man sa kana nailungsod mga pila ka oras ti. Wala uy, duro. Minutes, Minuto ra. mga 10 minutes. Nata ngani, nata. Nakoy mas. Mga 10 minutes o 15 minutes. Miss kalsada guys, nagatang mi among sakya na ngit-ngit. Guys, na nakita namin ni Mama Jolie guys. Paras naming naw nga nagko ah. Ngit-ngit guys kay gabiin ha. Hi. Sisters. Oh, your sisters. Hello, good evening. Hi, te. Hi, Kuya Jo. Agamulak. Agamulak. Nakita na po yung balik ni ate. Last na makita, December. Nakita mo? Pato din nila ito sila. Ito nila ito sila. Alam, nakalimot ko ba na? Oo, hindi ko makalimot kayo. Nakadawat pa sa kita na po may balik na. Para sa may naon. Milen. Alas may bira ko nako ta pagbisita. Mas may binagay. Paman. Kasi sa ganito. Bahas. Ate Ruby. This is for giving birth. Thank you, Kuya. Eh, no worries, no worries. Okay, pareho bilay ni Mama pa kay mga taga Bangol. Napa isa pa. Kinagwapahan ka ayo.
Nakita na dyan mi guys ni Ate Norlina. na dyan mi. Buotan kaing mga burato ba? Oh, saksakan dyan nila. Bas. Kapag manidi. Nakita na dyan mi ni Ate guys. Kita na dyan mi. Kita na yun. Uy, gapa dyan daw. Parang ka-sweet ka si Ate. Lamira ba ka dyan? Nakakita na mag-gidlis juga sa lumilog. Parang lamira ka dyan kakas-kakas si Ate guys. Nakipaglikod na sa Kita naman kanindog yun. Lamira ka dyan Bahala ng mga viewin yung masuko. Basta kani. Ahanin mga manghot. Ahanin mga manghot tulo. Bahala mo dahil mga suko. pareho dyan yung mga Ija, kani. ugma ba ka na tanan mo mo yaw. Mular ka na, daypon mo, gano'n. Uma. Yung mga unta lagi ni og kanang Muslim food. Muslim food. Balik na lagi mag Singapore. Sabado. Wala rin Ah, dali nag-urban man na sa jagod. Uban ko, be. Ayun ka nang Bukan din. Basta mga Tomorrow. No need to queue. She will Okay. queue for Atla. Okay. Hala, salamat din kayo. Kailan pa dyan may pasalubong. Salamat kayo, ti. Thank you kayo, Spante, ha, pasalubong, ti. Ay, wana gani na bilin. Kay party man next day. Abe, pagilang mga nag-enjoy panghatag sa pangbawasan na gani na ni Indra. Kaya siya kay naapay wa tagaing ko bawasan. Okay, mami I think 1 or 2 mong tunot. Mga butan bitaw. Oh, ningag dajon. Parang kakuan, parang kalambing. Sweet kajo. Ingon ko nga ari matog na siyang no, I want to see with her. Matog na siya matog ni Jolie. Parang kabuutan si Ja. Gaan kajo skuan ba? Dugaan ba? Cute agiro. Ra kayo na. Ang lagi no puti. Ay saba. Dagan ka na salamat eh. Ha? Muilak ra jo kay ilakan ra magajud ko. Dali ra pud sila mo balik, sila ra mo ko. 1 week or June. di ba panguwi sa kabay. Kay mula ko ko na Massage dito. masad sa kana jud eh. Ano jud ra? Ilalagay mo lagi dapat kay kuan ka Ano ba massage sa si Itami no. Eat daw. Kasi Go toilet first. kasi boleh na ito Yeah. untuk kasi na ay kada. Nanti aku tell you. Dia na nak balik 500 Okay, orang. so tomorrow, how we know already where to stop, no? Lagi na. Inais lang kajo ba? Dito lang nagkuan jud mo. Tinaon. Kuan jud mo kanang Slang sila kajo. Kasi minsan. Minaw ng bata. Slang kajo. Hindi ka mo minuslim ng mga bata. Sila siya na. Ako ra. Di ba minuslim? Dahil ka ng mali. Driver. Walang tira ko no. Police na siya, retired police. Wala siya kuan. Sino, sino? Nako, Tagalog pa. Maraming salamat. Kamom de magtagalog si Kuya Jo. Tagalog yun, maraming salamat. Daghang salamat. Salamat. Arang kagwapa. Harang kabuutan sila. Buotan is very good. Buutan is very Now I'm learning Bisaya. Buotan. I am very good at speaking Tagalog. So now I don't want to learn Tagalog anymore. I want to learn Bisaya. Daddy, they don't understand well in English. Oh, okay. Like good morning, ah. Yeah, good morning. Good morning is Tinyawa. No. No. Mayang buntag. Mayang buntag. Ano kayo Tinyawa ah? Si Kuya Jo. Kuya. Makalingaw ni si Kuya kay Joker, may si Kuya no. morning ko pistang yan. Wala gid. Hey, joker ka jo. Pero tinuod na niya gisuto sa kung papalo. Papa pisting yawa. Ano first time gyud na uli na magbuhol. Giina may mama putang ina. Good na. Kaya bin niya good morning, good evening. Ay mo ay hindi kublo. Hala. Si Sam ni kato bugayon mo sa atin. Ang gito doon na doon na binuang basta lagi tingin mama. Imo malikas ka na ko. Binuang la. Kasi oras basig mo lapas mo.
Nice ra ba kay view di laman maklaro kay gabi eh. Basta te kay salamat jud kadyo te. Igo pod ka mo. Ginoo na jay bahala sa injuhan sa maadyo, ora jud mong kabutan. Nakahito ang Jud. Nagkita na Jud Kita na gajud ni gani haraba kay gikulbahan ko lagi Ginoo ko makita namin natin mo sana. Ako kasabot sang gibati. Ano na po siya uli na makita sa yung ban. Igo pod kay ka. Mabasa tayo. Naghanap bang mga baser, mga bugot. Picture kay gwapo ra ba? Oh. See you tomorrow, okay? Sige, bye. Bye, thank you so much. Makita. Uy, makita pa Nakita ra taog ma. Makita pa kay taog ma. Oh. Ay, balik. Bye na. Bye. Bye-bye. Di taloy naman mong duha. Ano sa mga ginuangan? Ano mga eksonte? Hi, te. Parehag mga naong. Hi, Ate Mili. Si Ate Mili. Melanie. Asa to di? Ano dyan kasi Ate si sa Ate na. Singapore. Ito ng Singapore. Ang Ngit lang jud umalon ta mag-vlog ko ngit. Adlaw ano mo mas makita ta ko vlog. Yung sa ko I have 2 followers. Ano sa may YouTube channel? Nga nagtoy nga akong mga anak hindi mo ko maugod. Ya akong pang-upload mga kanta sa kung bana to pagkamatay ba. hindi ko kahibaw ng anak. Mao lagi ipalo to kay duhar ko. Ay mo daghan man to mga share gud. Kahibaw na. Papay ba, wami din sa nga sa mong channel kaya mong O sige. Di tagay may link pero mga follow po tas inyo makita ka dito. Ang tabi na to. Sige. Kita na po tawag mapuhon. Bye-bye. Sorry, kay ning lapas miss oras. Maghuwat pamigkuan ba, ngit-ngit guys. Ay suga. Bye-bye. Good night. Kausod na ka. Napon nandiyan ka. Maghuwat na migkuan guys. Bas, darang kangit-ngit. Hi guys, madyong gabi eh. Nakuli namin ni ate guys. Daris bay. Wanal man minatog dito. Ninguli rami. Nandiyan. Di ay pasalubong. Ni ate Norlina og ni Kuya Joe. Tanaw na to guys. Sugon sa suda ni. Wow. Chocolate. Kani. Make up remover. Kuan kabuok. Tulo. Nandiyan. Kalamay. Daka kalamay. Hindi pa jud. Toblerone. Malipay jis gayan dani. Hindi pa gajud guys. Guys, chocolate gihapon. Dengan kajong salamat ni Ate Norlina og ni Kuya Jo. Ginoo na di bahala sa inyo ang kabuutan tin dyan. Nalipay kadyo ko kay nakita ra gajud ta sa kananay personal. Diya sa grasya nga ilang gi hatag namo dengan kajong salamat ni Jote o Kuya Jo. Nakita ra gajud tate ra gajud nimong ka sweet lami jud nimo gakas-gakas nang lipaja bisa ganiya gikulbaan ko. Aram din ninyong ka buutan dya arang ka sweet. Dya guys mo ning ang vlog karon. Dya daghang salamat sa permininyong pagtan-aw. Bye bye. Kita-kita na punta sa sunod ng vlog.